lang ba? Dapat kay Suni sa ako. Lagi gilaw-gawa ng tikik sa mga ay kusgan kayo. Ha? Ganon sa kakusan. Ganon kusganan. Nakakusgan sa mga tikik. Oh. Ginulukto niya nga mong kisami. Wala na sa kwa. Ikaw mo ka. Wala sa kwa. Ano naman? Ang kuya sa mga pinakasugarol sa amo. Oh. Kanang baki. Ano naman? Baki? O tawon ng baki ni kagabi. Dili ko. Ari. Ari. Oh. Baki ka naman. Wala ba baki gani? Kalimut sa Wala baki. ba baki? Rod! Oh, Ay, ikot sa. asan? Ikot sa. Kita magkakahistorya daw sa kuha. Ako lagi. Ano ba? Gaw-gaw to. Sana? Ano na? Love Radio, hi, hi, hi. Gani!